Balitang Espesyal. Bana, gibuwagan kay tungod chubby ang nickname sa asawa diha sa iyang cellphone. Sige, Trumang Raybox. Sorry po. Usa ka bana og asawa sa Turkey natapos og diborsyo tungod sa gamay nga issue sa nickname nga gigamit sa bana sa iyang asawa sa cellphone contactless. Nakit-an sa asawa nga gisave sa iyang bana isip tambek nga nagpasabot og chubby. Giingon sa asawa nga nakasakit kini sa iyang dungog og nakaapekto sa ilang relasyon. Busa mireklamo siya ngadto sa korte og nagfile kinig diborsyo. Gisuportahan sa Court of Cassation ang asawa. Giaprobahan ang divorce og gipas-an usab ang danyos og posible nga pagkapriso ang bana. Ang desisyon na nahimong legal president sa Turkey o ginungdan sa daghang diskusyon sa social media, kabahin kung insulto ba o normal ra ang ingon ani nga mga panghitabo mga katropa. Hala kagamay sa problema. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan, para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga igala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.